Ingat ni bay. Safety na ito. Ngani? Helmet itu. Helmet ni oh. Spider gitu. Tinggi gitu jauh. Loh. Oh, spider gila bay. Damang. Udah ya bro, siapa lagi? Udah helmet bay. Helmet, ada lagi motor. Bala, motor mo sana ko helmet. Tes, pwede din na. So, ganda mo helmet ko. Awan presyo. Dati spider, 12,000. No. Mahal Mahal na jadi mordiron bay. Mupili ko mga bratahon. Pag abot mo na arenula pa lang na. Lagi. Tuna may mga tag 5 city. Ay di ko gana kumalon jud akong gusto bay. Manong, papo ko spider oh. Pindot forma. Pindot gigino. Spider forma. Ya, order na mo na. Order ka na oh. Nakabuka na gani. Add to cart na. Ya, kada sa man mabot. Sa man siguro mag isang simana man na. Next week yang ano, yang schedule next week. Ito na naman ay. Abot to na. Bro. Dia bro karon man tumabot yung mga order na helmet. Karon gino si ko paabot bay, dugay kinabot ba? Apa ni abot day? Apa ni text mo ha? Bla pa pod. Si ko paabot lami na kita sa uton ba? Si abot to karon. Eh, Sabar mulat din ako diri no. Ulat ang buko, mingaw pud semua pud. Asa man dapit ila kulot TV oy, naunsa na malayo naman ni ila ha? Pak. Unom ka sa pa og pito ka kanto. Iyay. Mas kanto naman ni diri amro daan na siguro ba? Siga no pangutahan at sunahan be. Nata dikit grill eh. Ay panawag isa ka cellphone, tumukan kayo. Sir, pwede mo utana, sir? Pak. Ano sabi pa utana mo, boss? Kaila kaning kinit bakalso alias kulot, makaakit yubi? Ay, si kulot. Nara man naman yung pala daw, manahan. Saan naman dala? Helmet na daw? Oo, boss, helmet na. Diriar, na pasunod nila ha? Oo, dara, sumuka rin. Wala ka na ito, kaya nagdoog imil. Turbo ng lula ba? Ituwa, pwede mo banat, oy. Dali na, pagdalil ako na. Ana, raganita, haro, kapilde. Ay, nasidaw yung turuan ako na. Boss, pwede mo na boss. Asa dapat ila kinit bakalso alias kulot makaakit yubi. Pak. Uy, ako na boss. Unsa na boss? Di ba ni mo order bro, yung helmet ba? Pasin may bawa siguro ni. Lazada ni boss, kato ni mo ang order ng helmet. Na aram ni ka makita Andre di ay. Oh, tanawa. Oh, lagi to helmet. Diri na ako. Pero Lazada lagi di ba? Shopee mo tayo mo orderan? Para masiguro sana, para sa sila. Basil pud no. Tara na boss oh. Dati spider bili bro. Spider lagi na. Legit dire gani bay. Ya, tapila man ni boss. Dati kuha na sa 15,000 karon kada promo man may 13k na lang. Sale gani sila oh. Diba? Ay pila tong sa talon mo sa kwan 12 12.99 13 gid siya. Nam ko record diri oh. Kita man. Ano diri ko do? 12.99 jud ay 12.99. Priya ray, mo gid ay. Legit spider gid oh. Legit ay. Bili na. Kaya ID na boss, ID. ID? Na boss. School ID lagi boss. Yo. Uy, tulusa di ka di ay. Tulusa man akong mama. Gagaw guro mo? Agaw man nila di ay. Gagaw rin mo boss. Gagaw na taday. Agaw man nila di ay. Kagi. Gagaw man nila, pangyungan tayo. Ito, gagaw rin. Gagaw rin, bitaw. Yan nag-promo po sila. Promo ambod. Deliverer ba ko na boss? Siguro ko gisugo na ba? Wala ko bisag mga wangyo lagi mga 10,000 no. Gamay lang ba? Sige, kay gagaw mo ta. Gagaw, Sige na baka. lang. Dito lang. Lamang di kay basta igagaw rin no. Hindi, naman gamay. May pera na dito. Oh, na. Gis na. Gis na, Ismail. Sige. Pwede niya. Ay, di mo. Picture sa boss, picture. Picture ta? Sige. Bang. Sige na. Salamat kaya. Salamat. Thank you mga Thank you lang. Kina. Rights.
Janto na ko. Sige, selamat. Salamat ato sa ugaw. Pingat ni bay. Excited na ito. Ngari. Helmet itu. Helmet ni oh. Spider gitu. Rugi gitu jauh. Loh. So spider gini bay. Damang. Apa nga ano? Lina lagi bisa ya spider lagi. Oh, damang. Koki 24 pergi model lo. Spider una na.